Hi guys, masyong buntang ninyong tanan nami karon sa kuan guys, minteryo. Pakailaman guys oh. Diya karon no, tanawa ra jud mga kawatan, grabe. Gusto ko ng kandila, nairog na ko kandila ko. Nairog ng kandila oh, nakuha nagpintal kay ilang ning gusto nga abrehon, di man sila kabre. Diya kandila dari na, gikut-kuot na oh. Grabe jud kawatan ron, pati nga na kawatan. Di man nila basta-bastang mabre kay bolt man na. Og kandado pa na, wala natangtang na. Mo dito natangtang no. Mo din ang kari oh. Na abri karang ila kay gikuan pod. Diba? Gikawat. Ang bolt ding nila wala gidok-dok yun. Gidok-dok yun. Gidok-dok yun? Gidok-dok. Tanaw lang magpintal. Oh, nangapahak. Burigo man pagdoko yung matangtang maguna-unay maguna ay bay nako. Sayang na magpintal. Isuwayan pag tangtang. Ay nagkuot man na ninyo tanaw maguna puro putaw ilalo. Grabe jud kawatan ron. Kanira kawatan pa nila ni. Daan ba kudo nga? Ano niya? Nairog ko. Unsa may nadana nga di man na gold kandila ra man na. Ano nila pa mga jud nang gustong kawatan. Nairog yun yan no. Nag-isip siguro sa paano nila ilusot. Mga bata siguro naghimura na no. Dini mabawag basta-basta man. Gidok-dok ako ang gidok-dok ko. Gidok-dok. Yan ang gidok-dok kay ingon siguro matangtang na maibot ba ng bolt mo na? Kaya na natangtang kay day. Ang kari oh. Wala kandado. Ang kari oh. Ang butang kandado lagi. Ilanggi ko di nang wala siguro nila butang ikandado kay mo siguro gyapon na brehon kay kare giply siguro ni. Duk-duk yun. Grabe jud kuan ron, panahon grabe jud mga kawatan. Gidek-dek. Nasira tuloy yung pintal mga tarantado ng mga bata ang yate. Bata ano ko mga bata dana. Hindi man makita kay na naman eh. Nagtanaw nila uy naibagong kandila hindi man nila makuha. Nakabuhangin ano. Mo ni nakapan. Kandado pa wala na. Ha? Ana orang to kandado pitay ana orang to bag aple. Kanay nga na nalaman may mo ngilak. Ilisa na ako pa una na ako daan dila. Mga kabataan manikot imo nagkuntaw mga ani ko. Grabe makurat lang mo puta sa tong makita. Yung pagkadukot na sira, kung pintal, bago buha pag-iartik si Mana. Hindi mo na parang sapawan. Nako yung sobra mo nito. Diyan, dagdag ka na, walang sige kag sapaw. Pero may ilan na ito, nagidok-dok na po. Pero hindi na siya pintalan ma. Mailan man yung mailan yung gidok-dok na po. Ila din ginugduk-dukon dun kay labi na kandila ilang. Kani may purpose nila. Kana di na kuha na, wag pang kani may ilang kuha no. Kandila may lang kwaon. Musa na nila lang ibaligja. Sawang bo? Butang silang balay. Mo ditong ipangguba. Tanan nawani kandado sa dito. Tanan bito dito nangasiak ng mga kuan nila diha kay pangkuan na pang plyson. Medyo dai pwede nga na imong gihimo nga kuan baga kay di nila basta-basta plies. Ano, giloka to. Pagkaya nakaan yung mga anak pero kamay din nagutang. Manguli raman na sila kuan kalag-kalag. Wa sila nag-success guys, kawa nila makawat. Ningabot ng gudaris bunga da kandila. Idok-dok nila kaya akala siguro matangtang pa dong dito. Nagkaanak na sulod ko, di ako nag-overlap, huwag na ako gi-building diya. Building pa na diya, tangtang na. Building anak, wala. Gisod na ko dito, uso na gi-building sulod, pikas-pikas. Pero dagkang tao da na, mabre na no plyson. Pero mga bata ra di ra. Ay, putang Mga bata ra may nagbuhat da na. Mga bata dito. Kandila mo rin ang tuyo. Saka nila baligja. Base. Yung mga bata di man maglok ng sitsod og minteryo no. Dito po nun yung mga kandado dito, gipang plies. Hindi pwede kandado ito pa. Mayroon sa duwang ball, Nagijang pintura, grabe pa nijang pintura. May nga na rin hitabo. Ano yung yugot ng mayo? Yan guys, di na matangtang. Matangtang, matangtang ni. Uba pa natin mo ginana, awa na, gitang-tang na.
Ug kuan pa gigamit anak kandaro tangtang naman kay katong gata nang bitay mo to na ora mo to bato. Tangtang naman to mga dado. Oh, dagdagan ra nila matangtang na. Pala di ganyan ang tangtang. Kani purpose na ko ani, munang gibutan ako murag payong murag ato para di pud nila basa-basa makuot. Kay wala pa ni sing gidok-dok basig buwal pud madugay. Oh. Di man siyang tuktok. Mawi-uwi man na. Nikdok-dok kare may ego, di man may kore. Ah. Magda pa kog mubok pa ni ay. Kung mubok pa ara dito sulod ko. Doon ni ko. Maayos sa kayo mga bata no. Grabe shock man naman puta sa tang nakita nga. Pagbutang nato diha, madyo pa kadyo karon nga na may tsura. Kapak-pak dito. Kapakpahak na. Kani may sikot, dito ba yan anak kaya na butang na ko. Iya man na. Ah, kana ni sige ko. Sige koot. Saan nila, bisan pag sinila kut-kuto, nasa nila ilusot? Di malusot na. Sayang lang magpintura. Hindi mga bata no. Hindi mo mga bata. Mga bata ra na. Mo na yung mga kwandani, mga bata milabot. Wow. Diya. Hapon man sa garang ko nung dre. Masayro ko nga natangan dre. Nililiuni mo ba? Hindi man na makita nila ni ko ano. Ano? Makita mo ni diya ako mamasayro ko. Hindi hakan. Doon. Saya nga pinta, gras-grasan lang yate. Pinta niya. Lisin. Tara na. Ano? Napagunta na nila. Turot man na, kawaton mo na. Oh, hindi ipadala. Ayun. Sindihan ra nagmarita. Yan. Ano, ito, ano. Tuga ka na niyo ang bata na. Ah, boso din niyo. Iya dun. Paano ka nito? Magda sila. Ha? Magda sila. Ila sa muna sa isa-isa na, kung sabi. Gusto nila dito ko tagal dito. Oh? Sige, siniluk-duk. Di kong dibukuha. Mo ginahimo kawatan. Sabi nila ko ang kanila. Nabay bato dre. Ang bato ang gamit. Bisag ginang lang ilang lang kato ng sinda na si babaw pa, di gyapon ma. Kuhot nila. Kung tangtangon ng sina, magiputo. Di magigumulusot to na ito, makumaputo sila alo mo. Di gyapon mo lasot. Mulusot to tangtangon. Di mo din basta-basta mapagta kadaghanan ng limitso. Ningkang hagod. Yung kano, gilugit yun. Kani. Gilugit. Ang ladong. Oh? Di naman tangtangon. Hindi na basta-basta matangtang nila. Kandila Makurat ilang lamang punta. tuyo na dili ang putaw kandila. Kanila. Magkirat lang kasi ang nakita nga rong gapato pagbutang nato diya karon ni nga na ni tsura. Harang lami ang imot mautan ras nga kawatan. Magkirat man po sa tang makita. Inani ang dito sa tong tumayan na nakita mo. Baga, nagbagay sa tikro kana. Inana na ko forma. Inani ang pareho ng ibar. O di ba pwede na? Tubangan sa ano ba? Pwede. Imo tong butangan. Ano kayo? Inyawa. Bis nakatangtang na toy. Tangkahag kawat. Kandila. Mul preyo nang bitao, di man kandado pa natangtag yon. Kandila. Natangtag ang pinto niya. Makita niyo sa amin di pampakusta. Doon di kan ito na maglalagan dito. Grabe kayo mga bata, no? Balag pato. Ha? Balag pato. Balag sa kutong so. Tagay sa lo so sa pin sa. Lag dito. Dako kitong nalilaw gibutan ko. May gusto ko ako na to siguro kay kanila na palinparin na ko. Kaya to, nana sa tuwangan. Yawa. O kandado ka. Bumot na ang ginawa na. Kaya di pa na naudang ano mga tantang ng kandado. Bumot ang gibutan. Pwede din na bol. Grabe ka.
Paano ba? Pagka man to kay tao. Well, di man to na round bar. Ito yung ko na ko kaya ron. Mo ko na Pasig daw. Na. Di man lang mata nabalin-balin ka ni siguro sige po to na na si Pasig tagawas. Bala ka to. Kandila na madyo kay ang bulak ko man malihok. Ang kandila na balhin. Dito sa tumoy na punta po to. May ring oh. Ganda kayo. Ming-ming. Klaro. Ming-ming. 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 Amanin mo ang mama, Ming. Ming. Dali, dali. Ming. Ming-ming. Hoy, di man ko mangansa. Magluk man ka. Dali, dali, dali. Uban kas bay. Hagban kas bay, Ming. Namira ba kulor mo? Hatang dadagiring pa. Ayun, ilang buhay na. Ila na. Kapira pa kay clip ko. Lindot magkulor oh. Ha? Wala. May na iring diri kay ron nay kon. Nabuhi din na nila kuya binahag sa agra na luoy manggod. Ay mga nilabay mo na kuya uban sa. Ngita pa na sinahan sige pa maghilak-hilak. Magsuri din kuya kagabi. Ha magrubing din as magrubing din as kuya na kagabi. Ming! Ming Ming! Sa padagan makabutaw. Nigutasan mo na si Ja. Hatang tang tagaagpan. Taganong mo niyo. Ha? Busog din ha? Oh. Hindi ko dahil ako pa maglak mong ko pa oy. Maglo ko mga bukag man ang nasa ko. Asa day din sa kubangon, kami may sako. Dari ako maglo ko na makasagi kanang mga sako. Mga expire naman ko na ipangkuha na nila kay kinanglan na ba sa ko no expire na. Luya giring pa nagsunod-sunod pa. Hatang tagaagpan basigi ko ta sana. Ming, dali Ming. Ming. Ming Ming. Hatang tanggalin ta kuya day ng buhi. Ming. Luy laman. Dali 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 wa man tay pagkaon. Yan na si Mikli sa una ka. Gagamya. Dali dali dali. Dali. Pakang gina yan sa. Di ba? Bantas ba Ming? Ha? Bantas ba? Lamira ba kagkulor o? Baji ba niglaki? Baji? Baji di ay baji? Bilatan manggod? Laki to na, laki na. Laki di ay. Bantas ba na? Boy din yung kuya pa. Abi na gilabay ra na. Dali. Nuwi lamang ka mga imong mama, giabandona na po kasi mong mama. Ha, giabandona kasi mong mama. Hiring guys, sila may rabag kulor. Ganan ko ingani nga kulor. Ning doon mo pa oh. Mamantay pagkaon Ming. Mamantay pagkaon Ming. Kagaan ng tanatagpan. Na kay biskwit mawa. Luy giring. Buong te pagkaon ko. Natantang tagaag pagkaon. Kay looy. Muli man ini. Ang sama? Dagan gino. Ha, nagipangambo abandona na sila. Wa nag mga tag-ija na nakanahon na. Sirila amaya mo. Tagan. Diyan mo na ibutang og day claim sa tag-ija. Atul ko sa akong cross. Ato to, ino din. Namay na ko kay cross di oh. Hindi magkasagol-sagol na sila din na nila makita ng ilang mal sa kinabuhi. Namay suwato. Di ba og din na nila, di ba kinahanglan man ibutang dito sa nai chamber. Og din Nila nila. tagtaw na sako. Dili tagtaw. Sa malata man ang sako madugay, hindi na mailan og kinsa. Yung mga ngan.
Grabe, luoy laman. Bisag patay na sila. Paano nang tapos tagidya? Sunod-sunod, nagiring nga luoy. Magiring pa, oy. Gutom na yun. Mga lapida sa pangtang-tang. Kandila lagi ang tuyo, anak. Kada ko ang kandila ako. Ang kabataan mo, ay mga lingaw. Tulo sa taas, luwa sa bubong. Tapi may kalau pag ibong buat ko ng kalau bilang sa di ba? Kalau ito pump ko din para man. Pwede matugon anak ko, kaya nako may nakambangan. Bangagan mo kaganto. Pwede sa kupon ano. Dili ko may bot. Ano? Basta basta may bolt mo to na 1/4. Taas. Oh, 1/4 lang basta oh. Laki niya. Wa man di mo sa mga tangtang wa pangwaan ng mga ipangkuan na di oh. Wag kandado dito. Kandado di wa mga kandado gani. Katong bulsi mga pamilya ko. Nakatantang ako. Ako lang sige. Tama, kuan kaya ang number atong bolt to 12-14 man. Ay manakan sila kung silang dalon na kuan. Friends. Di lagi ay ang kandila lagi purpose to kay kandila mo may gibalin-balin, niabot diri. Na, nagtapad na sa Nabungad bula. na, nasbungad. Naghanap sila duha. Nana di sa bula. Pero hindi itong kita ikaw. Ah. Pasaway kayo. Babay, may ngan hara ka ha. Jo gawas kay maligsan ka. Uy, lang mag-iring. Ayaw gari is kalsada. Basig maligsan ba? Mag-iring.